Panit man niya. Unsay tangkig? Uy! Hala! Saan siya? Asa man yung klase sa bitin? Ne. Uy! Sa man yung bitin na ni? Banakon mo ni! Ay, ganun kaway, bihir ko no. Ba, ano Yun sa mani. Ay, wala naman yung ulo. man ni ulo? Oy. Patay ko no. Ano na ulo ano? Patay naman yun eh. Hala, Uy, kadako. Ay, pinta pa. Banakon. Sa banakon. Na oh, patay na oh. Sus, banakon kadako. Sus, nani di kang anak.